Naglimpyo ko ganina. Naglimpyo ko ganina akong gibutangag kanal. Butangan ako kanal. Ini akong paper. Ugma siguro butangan na nina ko sila og Epsom salt. Nya mag-video ko. Unsaon pag butang sa Epsom salt. Kani siya. Tangan ako ang paper og Epsom salt, ang okra, ang cucumber. Tangan ako og butangan ako og Epsom salt ang cucumber sa karon madaghan ang ilang bulak nya magkuan siya daghan siya og bunga nya ang iya dayon dahon mo ma-healthy siya. Kani collard ni repolyo ni dayon ang akong alugbati ako pa ning muna akong alugbati last year. Kani siya akong alugbati last year ako ning gitanom dire, gitanom na ko ni sa sulod sa akong kitchen dayon akong gitanom dire kay aron mudaghan ang liso para naapod ko'y liso next year. So man ni siya daghan kay siya liso karon mga harbisono na ni dayon kita kahit nahiwi. Kani nga part dire daghan na sila oy sus. Kani mga gagmay ni siyang alugbati nako dire ako pa din ding hawanan dire magbasok sa ako gamay. So basukan eh kay aron nahinay lang ko basta kusog kang ulan ang sagbot pod manubo pod kaayo. Akong silingan galantaw siguro sa ako nga sige ko bitik dere. Sabi nila nabuang naman siguro ni akong silingan ay gasturyaha man bisag ko ay sera usa una ni kapoy mag garden pero malipay pud ka og na kay harvest malipay ko daw tungod sa COVID na lang ni akong kalingawan og garden gyapon ko makalaag kay na laid off ko sa trabaho tungod sa COVID nya saan ni mo pangitag trabaho nga mahadlok ko nga na ngay COVID ay mahadlok ko ay may pag magbasok na lang ang pobre pagkan kang bato ni akong garden hindi ka magmahay ug manhikas kong garden makakuha kag bato daghan kayo. So na ako ning gitransplant kanina ang alugbati. Kanina pa nina ako gitransplant buntag. Dito na ako gitanom sa daplin kay para makasiguro ko nga naay mo tubo. So gitubo siya dito daplin. Ang akong gitanom dire duha ra kawak ni tubo niya ang uban nga gitransplant nako. Murag nagtransplant ko 1 2 3 4 5 daghan na og madagko na sila. Okay ako na lang tiwason
Di lang sa nako lugar nga tiwason hangtod mahuman ko. Tiwason sa nakong baso kaya kung pauli dito balay. Okay. Yun na lang mahawan eh gamay. Thank you for watching. I hope you like my video. Time pa magpalayo ko. Mulingkod. So thank you for watching. Please like, subscribe, and comments is always welcome. And share my video if you like it. I-update taghapon mo kung madagko na ni akong kwan. Mga garden diri akong mga tanom-tanan. Okay. Amping mo permi. Please take care of each other and stay safe. Bye.